Maayong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Huwebes pitsa 11 sa bulan sa Abril 2024. Tuguti nga doon na kay pagbasahon nga mensahe sa pulong sa Dios na makita sa ikaduhang Samuel kapitulo 7. Magsugod lang ta sa bersikulo 11 hangtod sa 16. Ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 hangtod sa 17. Nagaingon ang pulong sa Ginoo, hatagan kog lunak ang akong katawhan ang mga Israelita ug papuy-on ko sila didto aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas sama kaniadto. Sukad sa panahon nga nagtudlo akog mga maghukom alang sa akong katawhan ug dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang panana ako nag-ingon nga tagan ko ikaw mga kaliwat. 12. Ug inikamatay nimo ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan ug himuon nako nga hari ang usa sa imong mga anak ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Mahimo akong iyang amahan ug siya mahimong akong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. 15. Higugmaon ko gihapon siya sa gugma ko nga walay pagluban. Dili sama sa gibuhat ko kang Saul na akong gipuo aron ikaw mao'y mahimong hari. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Gisulti kini Nathan kang David sumala sa panan-awon nga iyang nakita. Ang Dios magapanalangin siyang pulong karon atong isgutan ang saad sa Dios ngadto kang David. Si David dunay tinguha nga tukuran niya og balay ang Dios. Magtukod siya templo alang sa iyang buhi nga Dios ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Apan unsa may tubag sa Ginoo. So giunuran sa Ginoo ang tinguha ni David nga magtukod siya og templo para sa Dios. Pero dili siya mismo ang mangunay sa pagtukod tungod kay si David sa tibok kinabuhi niya naa siya sa panggubatan. So gisaaran siya sa Ginoo nga mamatay siya nga malinawon ipuli ang iyang anak nga diin iyang anak usa sa iyang kaliwat maoy magtukod og templo alang sa Ginoo ug ang gingharian sa iyang kaliwat mulungtad sa walay katapusan ug siya mahimong amahan. Ang Dios mahimong amahan sa mao nga kaliwat ni David ug ang kaliwat ni David mahimong anak sa Dios. Kini nga saad sa Dios kang David usa kini ka messianic nga panagna o promise. Ang partial fulfillment mao si Solomon. So sa pagkamatay ni David, nipuli si Solomon pagkahari, gitukod niya ang templo. Pero giingon din sa Ginoo, bersikulo 16 nga palungtaron ko ang ang banay nga gingharian hangtod sa hangtod. Muna siya ang saad sa Ginoo kang David. Si Solomon ay mong hari pero wala mulungtad ang iyang pagkahari tungod kay sa diyang nagkatigulang na si Solomon ni compromise sa iyang mga asawa. Kay doon naman siya 700 ka asawa o 300 ka puyo-puyo
na compromise pagsimba sa ilang mga Diyos sa mga pangapagano yang mga asawa mao nang nakasala si Solomon batok sa Dios ug tungod niani ni resulta nga nabahin ang gingharian sa Israel. Dunay Northern Kingdom, doon na po yung Southern Kingdom. So ang Northern Kingdom sa tuig 700 nabihag siya sa Assyria. O ang Southern Kingdom nabihag sa Babylonia sa tuig 580 kapin, no? So ingon na ang kasaysayan. Apan sa may buti pasabot ining palungtaron ang iyang gingharian, mahimo siyang ang Dios mahimong iyang amahan ug siya mahimong anak ug ang iyang gingharian walay katapusan. So ang partial fulfillment mao si Solomon. Mo ni saad sa Dios kang David, pero dili gid siya ang ultimate nga katumanan, no? Kung ngarita sa Mateo kapitulo 1, bersikulo 1, si Jesus ginganlan og anak ni David nga anak ni Abraham. Kung atong basahon ang Genesis kapitulo 12, ang Dios nagsaad kang Abraham og kaliwat nga mahimong sandayong sa panalangin alang sa tibuok kalibutan. Ug tungod sa saad sa Dios ka Abraham, natuman ka na diha sa katawan sa Israel. So ang Israel nahimong sandayong sa panalangin ngadto sa tibuok kalibutan. Apan wala mahimo sa Israel ang mao nga gusto nga ipabuhat sa Dios kanila tungod kay sila wala magmatinamanon sa Dios. Sama sa nitabo nga nabihag sila, ang Northern Kingdom nabihag sa Assyria, ang Southern Kingdom nabihag sa Babylonia. Pero nibalik ang Southern Kingdom sa pamuno ni Haring Sero, ug dito gibalik nila pagtukod ang templo, gibalik nila pag naghimo sila og mga sakripisyo, mga halad, pero nagmagulanon gyapon ang katawhan sa Israel gumikan kay wala ang arka sa kasabutan sa labing balaan nga lapit ug wala mopakita ang himaya sa Dios nga maoy usa ka ilhanan nga ang Dios nagigtagbo sa iyang katawhan. Pero nagsaad ang Dios nga mobalik siya hangtod sa panahon ni Malakias. Pero kinsa man ang katumanan sa mga saad ni David sa Ginoo kang David nga kaliwat nga maghari ug ang iyang paghari mulungtad sa walay katapusan ug magatukod og templo nga mao nga templo mulungtad pud sa walay katapusan. Kung tan-aw nato ang Mateo kapitulo 1 bersikulo 1, unsa may giingon nini? Mao kini ang talaan sa gagikan ni Jesucristo kaliwat ni Haring David nga kaliwat ni Abraham. So si Jesus mao ang katumanan sa nga kaliwat ni David nga maoy magatukod og templo alang sa Dios. Ug kini nga templo dili literal nga templo, kundili mao ni ang katawhan sa Dios. Kung arita sa 1 Corinto kapitulo 3 atong makita 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 nagaingon ang pulong sa Ginoo. So walay duha-duha nasayod kamo nga kamo ang templo sa Dios ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios kay palaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang iyang templo. So kinsa naman ang templo nga gitukod gyud sa kaliwat ni David nga mao si Ginoong Hesus? Dili ang building nga sama sa templo ni Solomon, kundi ang katawhan sa Dios nga naluwas diha kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. So dili templo nga literal ang tukuron sa kaliwat ni David, kundi ang katawhan sa Dios nga mahimong templo nga diin ang presensya sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo magapuyo
niya na mao nga templo sa Dios nga mao ang iyang katawhan. So sa may atong himuon aron kita mahimong kabahin sa katawan sa Dios. Ang Israel katawan sa Dios. Apan wa sila magmatinumanon sa Dios. Mona nga nahitabo nga napukan ang Israel. Ang gingharian sa Dios nga iyang gitukod diha sa Israel napukan apan. Adunay saad ang Dios, wala mo surrender ang Dios. Dunay saad niya kang David sa atong gibasa ganina nga si David dunay kaliwat nga magahari ug magtukod og templo ug ang iyang paghari walay katapusan. So, ang iyang paghari niining saging harian sa Dios walay katapusan. Ug si Jesus ang katumanan sa mao nga templo, mao nga saad sa Dios ug ang gitukod niya nga templo dili literal nga templo. Kay si Jesus mismo templo sa Dios. At makita sa Juan kapitulo 1. Kapitulo tanaw na to ha, Juan. Nga si Jesus mismo templo sa Dios. Okay? Juan kapitulo 2 bersikulo 18 magsugod nagaingon ini. Tungod sa gibuhat ni Jesus nangutana niya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo karon pagpamatuod nga may katungod ka sa pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulok adlaw. 20. Sila mayon kada kining templuha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulok adlaw. 21. Apan ang templo nga gisigutan ni Jesus mao ang iyang lawas. So ang lawas ni Jesus templo sa Dios. So wala magtukod si Jesus og building kundi ang iya mismong lawas templo sa Dios. Ug sadyang namatay siya, sadyang nabandaw siya, sadyang mikayab siya sa langit, gipadala ang Espiritu Santo ang katawan sa Dios nga naluwas sa pagtuo kang Kristo nahimo usab nga templo sa Dios. Sumala sa 1 Corinto kapitulo 3 bersikulo 16 o 17. Unsay atong himuon aron mahimo kitang kabahin sa katawhan sa Dios. Atong himuon ibalik-balik ko nagyapon kini, no? Mao kinahanglan motuo ta kang Ginoong Hesus dawaton tuuan siya nga saligan siya nga Ginoo maluluwas sa atong kinabuhi aron una Juan 1:12 ug 13 mahimo kitang sagupon kita niya nga iyang mga anak. Juan 1:12 ug 13 apan katong midawat ug misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo sila mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot, ang Dios mismo mao naghimo kanila iya mga anak. So mahimong mga anak sa Dios, mahimong kabahin sa pamilya sa Dios, mahimong kabahin sa saad sa Dios ngadto kang Abraham, mahimong kabahin sa saad sa Dios ngadto kang David, nga mahimong kabahin sa gingharian sa Dios nga gisaad niya kang Haring David. Sadyang mutuo kita mudawat kang Kristo. Ug ikaduha magpatunan nato mao ang Espiritu Santo. Efeso kapitulo 1 bersikulo 13 o 14. Maura na ang buhaton aron matang kabahin sa katawan sa Dios. Manghinaot ko mga igsuon nga kini mensahe sa pulong sa Dios masabtan gyud sa matag usa sa inyong mga kinabuhi. Ang saad sa Dios ngadto kang Abraham, ang saad sa Dios ngadto kang David, si Jesus ang katumanan. Ug kung kita motuo mudawat kang Kristo, mahimo kitang kabahin sa saad sa Dios. Daghang salamat.